Ford Ranger na 2.0 single turbo. So ang problema, nagkurog-kurog ang makina, mura gitakigan. So mo niyo, so nagkurog-kurog. So mao ni atong sulbaron karon. Grabe ang hilanat ani, gitakigan. So basta mangyon ani, automatic na. Lagnot dala ibot na nato ning injector. So injector ang atong ilisan ani. Injector number 4. So medyo hiwi-hiwi atong naong diring dapita. Ayan, kuha na nato. So mao ni ang atong ilisan. So basta mangyon ani, matik na. Ada yun tay spare. So bata sa akin muna sa ko. So arita. So, paano to ang atong injector nga bag-o. So ni. So sa mga inani 2.0, so dili ni siya ma-repair ang injector. So wag maguba, ilis gina bag-o. Automatic gina. So ilis ta og brand new na injector ani. So mo ni ang bag-o, mo ning daan. Ano na siya. So abot diri, fast forward na humana tog taod. So mao ni atong mga audience diri So magpaandar na ta diring dapita. So ato ni ko ron. Start. Agoy murag na sipiat mga kapunski. Di naman una mo andar hinoon. Naunsa naman ka nagpataka naman kag-ayo diha. Ibawang daghang kay katanaw nimo. Anawa na, di na mo andar noon ron. Naunsa naman ka diha. May pag ibalik tong daan nga nagkurog-kurog. Kaysa ani ron nga di naman noon nimo andar. Ano naman Tanawa daghan na kay nagtanaw mawawan sa daghang may ani. Pasagdi na sila diha. Basta i-start lang diha. So na, napalong pa jud. Start balik. Ayun. Umi-start na. So, dako na kay ngisi si Punski. So, padol ang kamera, tanaw na to. Ayun wala na yung kurog-kurog. Wag tang nang hilanat, wa na gitakigan, nakainom na og paracetamol. So maora na, daghang salamat. God bless.